Good morning mga ka-George and have a blessed day. Tara, mamahaw ta mga ka-George. Magluto ta og sudan karong buntaga mga ka-George. I-prepare nato ang mga dapat natong kaunon. I-prepare nato ang dapat natong lutuon. I-prepare nato ang dapat natong buhaton. I-prepare nato ang dapat natong kuhaon. I-prepare nato ang dapat natong butangan. Pinaabtik ni nga luto mga ka-George kay gutom naman jud kaayo, kailangan nato magluto og instant itlog. Dili jud ta mapagutom mga ka-George ha. Kailangan gid nato magluto dahil kung naa may lutuon diya sa imong atubangan karon mga ka-George. Sa mutag ulseronon ta mga ka-George, naku ayaw jud og pagutom mga ka-George kay lisod kaayo. Magsakripisyo jud ka mga ka-George, buntag gabi naku ayaw jud mga ka-George. Kailangan jud nato mukaon sa tamang oras mga ka-George. The best kay niya itong luto mga ka-George. Oy, wa joy makapildi ani mga ka-George. Buot hunaon-naon. Kung naa may makapildi ani mga ka-George, kalayo ra jud. Kaya huh? Maluto kung way kalayo. Busa ikaw diha George, pagkaon na. Lami nang kay akong kaon-kaon diri mga ka-George. Tapos ikaw wala pa kay kaon-kaon. Lami na kay akong sigop-sigop og kape diri mga ka-George. Pagkaon na diha mga ka-George ha. Ayaw jud pagutom. Kay lisod kaayo malipasan og gutom mga ka-George.